Minahal nga mga kaigsunan, karon ang ikaduhang sesyon sa napulo ka sugo. Sa miaging semana atong gitan-aw ang unang sugo nga walay laing mga Dios sa gawas kanako. Ang bugtong nga Dios naglalang sa mga tawo sa tanan nga naglungtad o naghatag og kinabuhi og mga panalangin sa katawhan. Kung ang mga tawo mag-alagad sa walay kahulugan nga mga Dios sa ubang mga Dios, sila mag-antos sa kaaway nga yawa og Satanas. Ang may gugmaong Dios nagutang sa unang sugo aron makadawat kita og panalipod ug mga panalangin pinaagi sa pag-alagad lamang kaniya. Karon, atong tan-aw ng ikaduhang sugo sa nagdili sa pagsimba sa mga Dios. Kini napasabot nga dili gayud kita maghimo alang sa atong kaugalingon ug usa ka Dios nimo simba sa bisan unsa nga dagway sa mga Dios. Apan wala usab kini simple lang nga nagpasabot nga dili mo simba sa mga Dios nga hinimo sa atong kaugalingong mga kamot. Hinaot nga ang matag usa maminaw niini nga mensahe ug mugahin og panahon sa pagsusi kung aduna ka ba espirituhanong Dios nga gisimba. Bisan kung ikaw nagtuo nga ikaw nagalagad lamang sa Dios, dili lang sa ubang idolo. Nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga nagtantangon ninyong tanan ang bisan unsang mga Dios gikan sa iyong kinabuhi ug mugawas isip pinalangga og bulahan nga mga anak sa Dios. Minahal nga mga kaigsunan, ang idolo usa ka imahe o representasyon sa usa ka Dios nga gigamit ingon usa ka butang nga gisimba. Nagsimba man kini sa butang nga gihimo gikan sa kahoy, bato, metal o bulawan o sa dagway sa tawo, mga mananap, mga insekto, mga langgam o mga nilalang sa dagat o celestial nga mga butang sama sa adlaw, bulan ug mga bituon o gikan sa usa ka tinumo-tumo nga imahinasyon. Ang idolatriya nagbugna sa maong mga larawan ug nagsimba niini. Ang mga Dios nga hinimo sa mga tawo kay walay kinabuhi. Ni kini adunay gahom sa paghatag og mga tubag og mga panalangin. Unsa ka kabuang o kataw-anan alang sa mga tawo nga gibuhat sa dagway sa Dios nga magbubuhat, nga magsimba sa mga imahe nga gihimo sa mga kamot sa tawo ug magampo niini alang sa mga panalangin. Ang Isaías kapitulo 46 bersikulo 6 hangtod sa 7 nag-ingon, kanato ang mga tawo mihatag sa ilang plata ug bulawan ug nagsuhol sila platero aron himuon kining Dios ug ila kining gisimba. Pasanon nila kini og dadon, itungtong nila kini sa butanganan niini ug magpabilin kini didto ug dili kini makalihok. Kung may mosangpit niini dili kini motubag ug dili makaluwas sa nagkalisod-lisod. Ang pagtuo og paranormal nga mga buhat sama sa pagdala sa mga anting-anting o paghalad sa mga patay giisip usab nga mga idolatriya. Adunay mga nagtuo nga ang mga anting-anting nagpugong sa mga katalagman ug nagdala og mga panalangin. Sa pagkatinuod kini kay opposite. Kung mabuka ang imong espirituhanong mga mata, makita nimo ang hugaw nga mga demonyo ug dautan nga mga espiritu nga nagdani sa mga anting-anting og mga Dios. Kini ang hinungdan sa mga katalagman. Importante nga hinumduman nga walay lain gawas sa Dios ang makahatag og mga panalangin sa mga tawo. Ang mga Dios nagdala lamang og mga katalagman. Ngano man ang mga tawo nga nagtinguha sa paghimo og pagsimba sa walay pulos nga mga idolo. Ang mga tawo adunay kinaiyanhon nga panginahanglan sa pagtan-aw sa ilang kaugalingon, sa mga mata ug paghikap sa ilang kaugalingon nga mga kamot alang sa hingpit nga katagbawan. Sa Exodo kapitulo 32, ang mga Israelita nga bibiya sa Ehipto nakasinati sa gahom sa Dios sa makadaghang higayon. Apan bisan pa niana sila nagbuhat og nagsimbag mga idolo nga nagpahinabog kasuko sa Dios. Ang mga Israelita nag-alagad kang Moises nga giubanan sa Dios o giisip nga si Moises mao ang Dios. Sa dihang gibiyaan sila ni Moises aron makadawat sa mga sugo gikan sa Dios, ang mga Israelita dili makagwanta sa iyang pagkawala o nagbuhat o misimba sa mga Dios. Daghimo sila og bulawan nga sa nating baka nga gitawag kining Dios nga nangulo kanila. Pinaagi niini ang mga Israelita nakadawat sa dakong kasuko sa Dios. Mga kaigsunan, dili kita pisikal nga makakita ni makahimo pisikal nga dagway sa Dios nga espiritu. Busa, importante nga dili gayud maghimo og idolo og simbahon kini ingong Dios. Ang ubang mga tawo nga nag-ingon nga sila nagtuo sa Dios, nag-alagad og nagsimba sa mga Dios nga dili pisikal nga mga Dios. Pananglitan, sila nagsimba og nagampo atubangan sa lagway ni Jesus. Naghimo sila og imahe sa Birhen Maria og usa ka mga pioneer sa pagtuo og pagsimba sa atubangan niini. Kini usab mga porma sa idolatriya nga gitamay sa Dios. Ang Birhen Maria ug ang mga pioneer sa pagtuong mga binuhat sa Dios ug dili angay simbahon. Ang Dios nga Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo lamang ang kinahanglan nga mahimong tumong sa atong pagsimba ug pagampo.
Bisan kung maghimo ka og imahe sa Dios nga anak, dili kini tinuod nga imahe ni Jesus. Gikan lamang kini sa imahinasyon sa artista or sculptor ug laing-laing matag tao. Ang pagsimba o pag-ampo at tubangan ni ining mga butangan na himong mga porma sa pagsimba sa mga Dios-Dios. Apan, gisalikway sa pipila ka mga tao ang ideya sa idolatriya nga giisip pa nila nga ang cross sa simbahan usa ka idolo. Ang cross dili Dios-Dios kundi simbolo sa ebanghelyo nga atong gituohan. Gipasaan ni Jesus ang kahoy sa krus ug giula ang iyang bilinhong dugo. Ang rason nga kita mo tan-aw sa krus mo ang pagpahinumdum sa atong kaugalingon sa iyang bilinhong dugo ug sa grasya sa pagtubos. Ang krus dili usa ka butang sa pagsimba o sa kaidolo. Ang mga larawan ni Jesus nga nagkupot og karnero o sa katapusang panihapon dili mga porma sa mga Dios-Dios sa ilang mga kaugalingon. Kini nagrepresentar lamang sa kamutuoran nga si Jesus mo ang maayong magbalantay ug nagulagway sa ministeryo ni Jesus. Dili kay nagsimba o nagampo kita ni ining mga imahe. Apan, ang bisan unsang buhat sa pagsimba o pag-ampo at tubangan sa usa ka eskultura o larawan ni Jesus nagpasabot o pagsimba sa mga Dios-Dios. Sa diha ang pipila ka mga tawo nakadungog mahitungod sa sugo sa dili pagsimba sa bisan unsa nga mga Dios-Dios, sila nangangkon nga bisan si Moises naghimo usa ka Dios-Dios. Gisgutan nila ang panghitabo nga gipakita sa Números kapitulo 21. Di na mga Israelita nagreklamo bahin sa Dios o gipaak sa mga bitin nga nagdilaab. Sa diha nga daghang mga Israelinon ang nangamatay tungod sa pinaakan, si Moises naghimo usa ka bronze nga bitin o gibutang kini sa ibabaw sa bandila. Ang bisan kinsa nga napaakan, maluwas kung tumanon lamang nila ang pulong sa Dios ug mutan-aw niini. Gisugo sa Dios si Moises sa paghimog bronze nga bitin, apan dili gayud kini pasimbahon sa mga tawo ang maong larawan. Gitugutan kini sa Dios nga maglandong kang Hesukristo nga moabot aron sa pagluwas sa mga tawo gikan sa tunglo sa balaod. Sama nga ang mga tawo na luwas gikan sa kamatayon pinaagi sa pagtan-aw sa bronze nga bitin, kadtong anaa sa dalan sa kamatayon tungod sa mga sala makadawat sa kaluwasan o kinabuhi. Kung sila motuo mo dawat kang Jesus nga gibitay sa krus isip Ginoo. Kadtong nasayop sa pagtuo nga si Moises naghimo og usa ka idolo, wala gyud makasabot sa mong espiritual nga kahulugan. Ang ikaduhang hari kapitulo 18 bersikulo 4 nag-asoy sa umaabot nga mga adlaw sa dihang gikuha ni Haring Ezekias ang tanang mga Dios-Dios sa Israel. Gidugmok usab niya ang bronze nga bitin nga gibuhat ni Moises kay hangtod niadtong mga adlaw ang mga anak sa Israel nagsunog og insenso niini ug kini gitawag og nihustan. Bisan tuod ang bronseng bitin gihimo diha sa kabubuton sa Dios, kini nagtug-an kanato nga ang bisan unsang kahimtang dili kini angay mahimong idolo o butang nga simbahon. Minahal nga mga igsuon, hangtod karon atong gitanaw ang unudnong kahulugan sa pagsimba sa mga Dios-Dios. Ang mas importante nga butang mo ang espirituhanong kahulugan nga naglakip sa idolatriya. Ang espirituhanong kahulugan sa usa ka idolo nagtumong sa bisan unsa nga mas gihigugma kaysa sa Dios. Dili ka makahimo og idolatriya pinaagi lamang sa pagyukbo at tubangan sa estatwa o ni Buddha o sa lamisa sa baghalad. Kung imong sundon ang imong unudong tinguha o gigugmao ng imong mga ginikanan kapika sa mga anak labaw pa sa Dios, kini usab espiritual nga pagsimba sa mga idolo. Kadtong nag-isip sa ilang kaugalingon nga una og labaw sa tanan og labaw pa nga nagyugma sa ilang kaugalingon, naghimo sa ilang kaugalingon nga usa ka idolo. Wala kini napasabot nga dili nato higugmaon, dapat ang uban apan kun dili ang Dios lamang. Pananglitan, natural lang nga higugmaon sa mga anak sa Dios ang ilang mga ginikanan sa kamatuoran. Ang Dios usab miingon tahura ang imong mga ginikanan, apan kung motipas ka sa kamatuoran tungod sa gugma sa imong mga ginikanan, kini mahimong pag-alagad sa mga Dios-Dios sama sa imong paghigugma sa imong mga ginikanan labaw pa sa Dios. Kung ang imong dili tumutuo nga mga ginikanan nga dili ganahan nga moadto ka sa simbahan sa adlaw sa Domingo ug imong gilapas ang igpapahulay aron pahimutan sila, kini mao ang paghigugma sa imong ginikanan labaw pa sa Dios. Kini dili lamang makapasuko sa Dios kun dili napakita nga dili nimo tinuod nga gihigugma ang imong mga ginikanan. Kung tinuod nimo nga nagihugma ka sa usa ka tawo, madala nimo sila sa kaluwasan o sa kinabuhing dayon. Kini ang tinuod nga gugma. Importante nga dili lamang ang pagtuman sa igpapahulay apan ang pag-ebanghilyo ug pag-ampo alang sa imong ginikanan nga makadawat dayon sa kaluwasan. Kini ang paagi nga imong mapasinunggan ug mahigugma gayud ang imong mga ginikanan. Ingon usab niini ang mga ginikanan. Kung tinuod nga nagigugma ka sa imong mga anak, kinahanglan una nimong higugmaon ang Dios ug higugmaa ang imong mga anak sa Dios. Bisan unsa pa nimo sila gimahal, dili nimo sila mapanalipdan gikan sa kaaway nga yawa, pinaagi sa gahom sa mga tawo. Dili nimo mapaayo ang ilang mga sakit nga dili matambalan ni mahimo silang taas. Dili usab nimo sila mapanalipdan gikan sa mga aksidente, apan ang Dios makapanalipod kanila kung ikaw mahadlok sa Dios. Itugyan ang imong anak ngadto sa Dios ug higugmaon sila diha sa Ginoo.
Ang Dios naghatag kanato og kusog sa espiritu ug unod ug nagpalalangin kanato sa kalampusan sa tanan. Kini susama alang sa gugma tali sa bana ug sa sawa. Katong wala makaila sa tinuod nga gugma sa Dios, nakigambit sa unodnong gugma. Nag-away sila bisan sa pag-ingon nga sila nagigugma. Sa ngadto-ngadto sila mahimong dili mas maayo kaysa sa mga Estranghero. Apan, kung kita magigugma diha sa Dios, kita makapaambit sa tinuod, espirituhanong gugma. Kita makabaton og tinuod ug matahom nga gugma nga dili musuko, dili mulihok nga dili angay ug dili mangita sa kagalingon o pagbag-o. Makapaambit lamang kita sa tinuod nga gugma kung atong higugmaon una ang Dios, nga mahan una pa sa pagigugma sa uban. Mao nga ang Dios nagsulti kanato sa pagigugma kaniya og sa dili pag-alagad sa mga Dios. Kung walay pagsabot sa ingon nga espirituhanon nga kahulugan, ang usa kinahanglan dili mo ingon nga ang simbahan nagsulti kanato nga higugmaon lamang ang Dios dili ang pamilya. Kung imong lapason ang mga sugo sa Dios tungod sa gugma alang sa salapi, kabantog o kahibalo, kini usab mahimong usa ka espirituhanong idolo. Karong panahon na daghang mga nag-ingon nga sila nagtuo sa Dios apan mas nigugma sa material nga mga butang. Og dili gani sila bantayan ang adlaw igpapahulay. Adunay usab nga naglapas sa mga sugo sa Dios aron magpadayon sa ilang kabantog o gahom sa kalibutan. Kung gilapas nimo ang igpapahulay og nagkikkompromiso sa kalibutan og dapakya sa pagkinabuhi sa kamatuoran alang sa pagpadayon sa imong bahandi, gahom ug kabantog, kini usab espirituhanon nga pagsimba sa mga Dios. Ang ubang mga tawo nahigugma sa mga sikat ug ubang mga tawo labaw pa sa Dios nga naghimo kanila nga mga idolo. Okay ra nga ganahan ang mga tao nga maayo sa pag-arte o sports o nakadaig sa ilang mga talento. Apan importante nga dili nimo himuong mga Dios nga naa sa tubangan sa Dios. Pananglitan, ang pipila sa atong mga membro sa simbahan gidaig pag-ayo tungod sa ilang mga maayong talento. Sa pagkanta, pagsayaw o musika nga mga abilidad apan dili kini nagpasabot nga sila mahimong inyong mga idolo. Sa susama, mahimo nimong tahuron ug dayigon ang mga talento sa kalibutanhong nga mga sikat. Apan kung nangandoy ka sa kalibutanhong mga butang, gitipigan kini kanunay sa imong kasing-kasing o gihigugma kini labaw pa sa Dios, ikaw hinahinay nga nahimulag sa Dios. Ang Dios wala mahimuot kanimo. Ingon usab ni ana ang bisan kinsa nga adunay mga dulaan o mahal nga mga butang. Kung kuhaon nila sa hingpit sa ilang kasing-kasing, mahimo sila mga Dios. Mga kaigsunan, ang ulahing katunga sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 5 hangtod sa 6 nagsulti kanato sa usa ka panalangin alang ni adtong kinsa mituman sa sugo sa dili pagsimba sa mga Dios ug sa usa ka pasidaan alang ni adtong mosupak. Kay ako ang Ginoo nga inyong Dios ug abubuhuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikoy kanako lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan. Apan ang nagigugma kanako nagtuman sa akong mga sugo higugmaon ko hangtod sa linimbo ka mga kaliwatan. Sa diha nga ang Dios nag-ingon nga si abughuan, kinilahi sa kalugan sa normal nga tawhanong pangabugho. Ang kasina sa tawo nagikan sa unod ng mga tinguha, kiningilad, huga og makadaot sa uban. Pananglitan, kung ang gugma mabugnaw tali sa magtiayon ug ang bana makakitaglain, ang asawa mahimong masina og musulay sa pagdaot kaniya. Nakikbisog sa kasuko ug pagdumot, gipakulawan niya siya pinaagi sa pagpahibalo sa uban nga sa iyang mga sayop nga buhat. May mga tawo pagani ang naggiha. Kini nga matang sa pangabugho kasina ug panimalos naglangkit sa pagkabugho sa pagdumot dili sa pangabugho sa gugma. Ang paghigugma sa imong kapika sa espiritu nagpasabot nga imong balikon una ang imong kaugalingon ug palandungon ang imong mga sayop imbis nga maghambin sa unodnong pangagbugho. Mangutana ka kang husto ba ang imong mga lihok atubangan sa Dios kung imong gigugma og gialagaran ang imong partner. Og imbis nga isulti sa uban ang mga kasaypanan sa imong kapikas, pangitaon nimo ang kaalam gikan sa Dios aron mabag-o ang iyang hunahuna. Mga igsuon, unsa man ang matang sa pangabugho sa gugma nga naa sa Dios? Kung ang mga magtotoo mo simba sa mga Dios, ang Dios mulingiw kanila. Mao nga ang kaaway nga yawag si Satanas ang mupuli. Dili tungod ka ang Dios naghatag kanila og mga katalagman, apan ang Dios walay laing kapilian gawas sa pagtugyan sa mga makasala nga magtotoo ngadto kang Satanas subay sa balaod sa hustisya. Ang mga tawo nakaamgo sa ilang mga kasaypanan naghinusulog mibalik sa Dios human sa pag-atuban sa laing-laing mga pagsulay ug mga kalisdanan ug nahimong kabos sa kasing-kasing. Mao kini ang resulta sa pangabugho sa Dios. Ang pangabugho sa Dios nagtabang sa iyang mga anak sa paglakaw sa dalan sa kinabuhing dayon, imbis nga maglakaw sa dalan sa kalaglagan tungod sa mga sala. Kini usa ka pagpahayag sa iyang tinuod nga gugma. Unsa man ang mahitabo kung ang Dios dili mga bugho o magpabuta sa mga makakasala nga magtotoo. Mapasaylo nga walay kondisyon og dili magtugot, nga walay mahitabo bisan pa sa ilang pagbuhat og mga sala. Ang mga tawo dili makahimo sa paghinusol. Musa sila magbalik-balik sa pagbuhat sa mga sala ug musangko sa dalan sa walay katapusang kamatayon. Minahal nga mga kaigsunan,
Ang Dios mao nga amahan ug magbubuhat kinsa may sakripisyo bisan sa iyang bugtong anak aron sa pag-abli sa dalan sa kaluwasan alang sa tanang katawhan. Siya nagkontrol sa tanan ug naghatag og mga panalangin niadtong nahadlok kaniya. Bisan pa ni ana, sa diha nga ang mga tawo nagigugma og nagsimba sa mga Dios kaysa sa Dios, nga kinahanglan nilang alagaran o pasidunggan, kini sama ra sa pagdumot sa Dios ug pagbuhat og pagbudi sa iyang katubangan. Kadtong nagdumot sa Dios nagantos sa mga sangputanan. Ang sala gipasa ngadto sa ikatulo o ikaupat nga kaliwatan sama sa giingon sa pulong. Ang mga pamilya nga grabe nga nagsimba sa mga Dios ug nagbuhat sa dautan padayon nga nagantos sa mga kabalaka ug kasamok. Ang mga isyu sa panalapi ug laing-laing mga kasakitan magpadayon og pag-abot ug sila adunay mga tawo nga anaay mga sakit nga walay kaayuhan, mga kakulangan ug mga sakit sa pangisip ug mga giyawaan ug mga naghikog. Kung kini nga mga kasakitan magpadayon sulod sa upat ka henerasyon, ang linya sa pamilya magun-ob ug moabot sa punto nga dili na mobalik. Ngano wala tapos sa Dios diha sa ikaupat nga henerasyon apan nagsulti sa ikatulo ug ikaupat nga henerasyon nga nagbilin og lawak sa paglihok. Kini mao ang senyales sa kaluoy sa Ginoo. Sa laing pagkasulti bisan kung ang mga katigulangan nagsimba sa mga idolo ug misupak sa Dios, ang usa ka sakop sa pamilya sa ubos sa linya makadawat sa kaluoy sa Dios ug makatapos sa mga katalagman kung siya maghinusol ug mangita sa Dios sa dili pa mabungkag ang pamilya. Apan, dili sayon alang sa mga kaliwat ang pagtuo sa Dios kung sila adunay mga katigulangan nga misupak sa Dios. Grabing nagsimba sa mga Dios ug nagtigom sa daotan. Bisan kung ilang dawaton ang Ginoo lisod ang pagpuyo ug kinabuhi sa pagtuo samtang sila espirituhanong naghigot sa ilang mga katigulangan. Ang kaaway nga yawa og si Satanas padayong nagdalag akusasyon ug nagpugong kanila sa pagbaton ug pagtuo aron dadon sila balik sa kamatayon. Bisan sa ingon niini nga mga kaso kung magpadayon kita sa paginusol alang sa atong mga katigulangan, uban ang mapaobsanon nga kasing-kasing tantangon ang atong mga kawalihong daotan ug mangayo sa kaluoy sa Dios, sigurado nga makadawat kitag proteksyon pinaagi sa grasya sa Dios. Kadtong nahigugma sa Dios ug nagtuman sa iyang mga sugo makatagamtam sa grasya sa Dios sulod sa usa ka libo nga kaliwatan nga mao hangtod sa kahangturan. Sa makausap pa atong mabati ang gugma sa Dios pinaagi sa iyang pulong nga nag-ingon nga ang mga talagman motlungtad hangtod sa ikatulog ikaupat nga henerasyon apan ang mga panalangin sa usa ka libo ka henerasyon. Mga igsuon, kung mahadlok mo sa Dios ug dili mo simba sa mga Dios mabulahan kamo uban sa inyong mga kaliwat. Apan tungod lang kay ang mga katigulangan nagalagad sa Dios ug maayo wala magpasabot nga ang mga kaliwat makadawat og walay kondisyon nga mga panalangin. Pananglitan si Abraham ang katigulangan sa pagtuo gigugma pag-ayo sa Dios. Ang Dios misaad nga panalanginan ang mga kaliwat ni Abraham sa umaabot nga mga henerasyon. Apan kadtong wala mahadlok sa Dios taliwala sa iyang mga kaliwat wala gipanalanginan. Gihugugma usab ni David ang Dios o gisaaran siya sa mga panalangin alang sa iyang mga kaliwat. Apan kadtong mga kaliwat ni David nga mibiya sa Dios walay kalabutan sa saad sa mga panalangin. Ingon lamang nga sila naghigugma sa Dios nagkinabuhi sa kamatuoran ug wala maghugaw silang kaugalingon sa mga Dios, sila makadawat ug makatagamtam sa tanang mga panalangin nga natigom bisan gikan sa itaas. Minahal nga mga igsuon, nanghinaot ako nga dili kamo maghimo o mag-alagad og bisan unsang mga Dios alang sa inyong kaugalingon. Ako nag-ampo sa ngalan sa Ginoo kamong tanan abunda nga makadawat ug makatagamtam sa mga panalangin nga gisaad sa Dios kaninyo, sa inyong mga anak, sa inyong mga pamilya ug sa moabot nga mga henerasyon. Amen.